Katiwason. Oh, and my opponent did not answer responsibly, Mr. Moderator. Counter objection, Mr. Moderator. So, okay na ka. Sige, okay na ka. Counter ka niko. Okay, sige, okay, Usman Usman, sige, naman kasi mo. Muna kung counter. Sige, naman kasi mo ang objection. Atong yata kay mura sa encounter objection. Sige, usay mo encounter objection. Sige. Ako counter objection, gitubag na ko siya nga dili. Dili. Oh. So, okay na. Kung tubag kayo pagbot sa kutubag kayo, wa man tikabot is yung pangutana. Sige, proceed. Sige, continue ang oras. Ayo pagbuti sige. Okay. Ako, usbo ng pangutana, Mr. Moderator. Sumala sa inyong libro, The Desire of Ages by Ellen Goldwhite. Ingon din akong binisayon. Si Kristo nanudlo, nga gibungkag niya ang Sabado. Pangutana, kinsay nagbungkag sa Sabado, base sa inyong libro, si Kristo o si ilan? Tubag. Okay, tubag. 30 seconds. Muna akong tubag ha, Mr. Moderator. Akong tubag muna. Ha? Ang among libro. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection gani. Ang akong pangutana, categorical, pilianan ba? So, pilian. Ako lang binisayon, Mr. Okay, Moderator, sige. masabtan sa kong pinangga. Objection, Mr. Moderator. Wala, Mr. nagwali naman Moderator, akong objection kaksa. eh. Sige, Ayaw ako pang komentaryo. Objection man eh. Ay, pang komentaryo. Wala silang Sa one, mga- objection. sige. Objection Ay, sa pang komentaryo. Aha. Ay, pang komentaryo. Grabe tactics, Mr. Ito, Moderator. sa naratol, naman kay Ikaw na ratol. Ikaw na ratol karon. Okay, Ay, ito karon. okay. Ganun, counter ka nga wala pa yung panahon. Okay, ingon ko. Sige, ato sa laro na. Ato sa laro. Objection, Mr. Atong laro ng pangutana. Ato sa laro ng objection. Sa imong objection. Ang ako objection, ang ako objection, Mr. Moderator, ang akong pangutana, pilianan. Pilianan. Kinsa ang nagbungkag sa Sabado base sa ilang libro. So, The okay. Desire of Ages. Okay, Si Kristo ba o si ilan? So isip inyong moderator atong basahon ang role number 4. Oh. Kung ang pangutana categorical mupili sa daan, then qualify with 30 seconds. Ang clarification na to ani isip negative side kay mao man trabaho sa negatibo pagbungkag sa gipabarog. Affirmative, no, minaw sa affirmative. Migamit ang negatibo sa inyong kagalingon nga libro. Imo ba ning dawaton nga libro? Isip preferensya? Okay, tubag. Sige. Dawaton ako ng libro basta ako imo pasabot. Nga naman, Oh, sige. ang naitabo sa mao nga libro, giakusahan lang si Kristo nga nagbungkag sa adlaw Sabado. Ingon ninyong libro, Jesus never broke the Sabbath. Akusasyon Okay, ato sa laro ang kanisa nga libro. Subot mo sabot imo ning inyong nagihanggon kaning libro sa habig na sa Seventh-day Adventist. Diya mo ni gigamit sa negatibo sa pagpangutana. Sige atong laro ng pangutana kay gidawat naman sa affirmatibo nga ilahan nga libro. Sige aron mo proceed sa unahan. Sige, Kay sige. dili dira ta bulansa. Sige, usba ang pangutana gamit ang ilang kagalingon nga libro. Okay, Iya magdawaton. Akong usbo ng pangutana, Mr. Moderator. Sumala sa inyong libro. Yeah. The Desire of Ages, ingon din akong binisayon, si Kristo nanudlo nga gibungkag niya ang Sabado. Pangutana, kinsay nagbungkag sa Sabado base sa inyong libro? 30 Si seconds, Kristo o si ilan? Tubag. Tubag. Sige. Oh, Mr. Moderator. Muna ko tubag. Asa Point ko of clarification, Mr. Moderator. Sa tagaan og time mo tubag na mo objection para maka-roll ta. Sige. Tubag sa Ako tubag gone. Sige. Dili si Kristo nagbungkag, dili pud si ilan ang nagbungkag. Akusasyon lang na Mr. Escalante aron masayod ka kay si Kristo giakusahan na mas Dio nga nagbungkag sa Sabado. Akusasyon ba? Wala ka sabot si akusasyon. Okay. Muna ko tubag. Atong- Dili si Kristo, dili pud si ilan. Akusasyon sa Point of Dio. clarification, Mr. Moderator. Sige, atong tagaan ang negatibo sa clarification. Ang yun akong pinangga nga dili hunghungan, gihunghungan siyang kaupan, Mr. Moderator. Wala kay hunghungay ha. Oh, palayo lang. Sige, bro. Kung gusto ka mo-appeal, bro, Sige, appeal sa debate. Ako sang gikatag time ha. Sige. Why hunghungay dire? Pare na pagkutan na. Sige, okay. Point of clarification. Kaya nila ang moderator's order sabi, Oh. ang pangutana sa negatibo may gamit sa libro. Sumala pa sa inyo ang pagbabarog, mugamit og Biblia o niya referensya. So migamit sa cutting time niya. Sige. So migamit ang negatibo o referensya pinagi sa inyong mga libro. Usa niya na ang libro nga gigamit niya. Imo sa kining gidawat sa affirmatibo. Sumala pa sa pangutana categorical nga nabasa sa libro ninyo nga iyang gigamit pag-alkontra nga gibungkag matud pa ni Kristo ang Sabado sumala sa inyong libro. Ang categorical pangutana so to dawaton ba o bitaw? Dili, ang akong categorical pangutana, kinsay nagbungkag Kinsay Sabado? kabungkag Si Kristo sa Sabado ba o si sumala ilan? sa inyong libro nga gigamit sa ato ang negatibo. Ah, Mr. Moderator, may hunghung na po. Wala lagi hunghungay lagi. Palayo na, Mr. Moderator. Ano ko natin nga tema? Kasi kuan mo na si Hulog pa lagi yaga ng Sa gisatihan. ako to kuan mo na si Linga si Brandano Relax lang bro, Escalante, relax lang. Relax naman. Wag pa Okay. ipadlong. Tubag na. Nakita naman doon sa debate. Sige, kakating time mo ta. Kakating time mo ta si Brandano. Ang yan Plus na sa diferensya para Plasta lang. Sige. Assist. No coaching. Ang atong oras nga nahurot isa ka minuto mag 18 segundo. Sige ni katabi sa lito. Gigating na kung tayo ba. Sige. Ang pangutana kategorikal sa negatibo ngadto sa affirmatibo sumala sa inyo ang kagaling nga libro. Kinsa daw gagbungkag matud pa si Kristo ba o Si ilan? si ilan? So 30 seconds katubag magsugod na buta sa tong time. Okay, tabag. Dili si Kristo ang nagbungkag, dili po si ilan ang nagbungkag. Akusasyon lang na Mr. Escalante nga giakusahan si Kristo nga nagbungkag sa adlaw Sabado. Akusasyon. Dili si Kristo nag-ingon nga akong gibungkag ang Sabado. Natubag ang pangutana. Sunod pangutana. Atong laro na ang atong laro na sa moderator para masabdan mo sa nabina po si galibong nabina Arilan. Atong laro na ang sumala sa pangutana ang tubag sa affirmatibo dili si Kristo.
Utay mong tubag. Dili si Kristo, Muna dili ka ko si ilan. Muna Sige, tubag. continue ang pangutana. Okay, sunod na pangutana. Sunod na Base gyapon sa inyong libro, The Desire of Ages, akong binisayon nagkanayon. Si Kristo nanudlo nga gibungkag niyang Sabado. Apan matod nimo bro Ilan, wala bungkagan ni Kristo ang Sabado. Ang pangutana, kinsay nasipyat ani karon? Inyong libro sa Seventh-day Adventist or si Ilan? Tubag. 30 seconds nga tubag. Tubag mo ni. Sakto ang umong libro basta ako Objection, yung Mr. masabot. Moderator. Tubag, no? Okay, sige. Kating times ha. Okay. Oh, Mr. Moderator, yung komentaryo, Sige, objection man naman na sa Sige, tulong. ato sa paminaw. Kung doon ay Objection. objection, isangat sa Counter moderator. objection po ko ba? Counter? Oh, Mr. Moderator, Sige, kung mo kayo, objection. Sa siya may naunang objection. Sige, sige, sige. Ato paminaw na objection 30 seconds sa negative. Sige, unsa imong objection? Negative. Ang akong objection, Wala mga Mr. missile, Moderator, intercept akong na yan. sangat nga nakanimo, akong pangutana kategorikal, pilianan ba? Pilianan, Okay, sige. say nasipyat ani karon kay matod niya, wala bungkagan ni Kristo ang Sabado. Apan matod silang libro, gibungkag di ay ni Kristo ang Sabado. Pangutana, kinsay nasipyat ani karon? Si Ilan or ang libro sa 70 Adventist? Okay, tubag. Kategorikal Sige, na. encounter objection pa ka. Sige, Tubag. sige, encounter 30 seconds. Dili tubag. Dili tubag, counter ba? Hindi mo tubag. Sige, Counter, counter na ako. Oh, counter, Ano, sige, counter, clarification ba? counter. Sige, Ang ato na Ikaw na pangutana, magkasakuha, ito ba? Sige na, muna. So, Wala pa gratol, gratol. Tana magkagitubag. Okay, isipin yung moderator, ato sa tagaan o kagianan, ang counter, ang objection, una encounter. Wala naman sa objection, encounter sa taas. Bugani, Sige, counter encounter. sa gitubag. Ako ba pangutana? Wala mo counter ko. Sige, Oh, counter ako objection. Objection, Mr. Moderator. Sige. Kone. Ang among libro, uyon ko ana basta ako mo pasabot. Pero siya supa kay ko Gano man, akusasyon lang na Mr. Escalante nga gibungkag ni Kristo sa Sabado sa mga Hudiyo. Ingon yung libro. Oh. Sige, encounter na, dili na Sige, sige. Sige, padayon sa pangutana. Sige. So, proceed sa oras. Time taper ha, ikaw ha. Sige, time taper, basta maglalis galis lang, ikat. Pag sila maglalis, continue. Ano na kasimpul na? Sige, pagutan na. Sige, padayon sa oras. Pangutana, sumala ni mo bro Ilan nga wala bungkagan ni Kristo ang Sabado. Apan sumala sa inyong libro, ayo dire ba ni putokape? Ingon dinhi, wala ayon dire gibungkag ni Kristo ang Sabado. Pangutana, kinsay nasipyat ani karon? Ang libro sa Seventh-day Adventist o si Ilan? Tubag. 30 Okay, minutes tubag. seconds. Ano ba tubag? Sakto among libro, sakto ko basta ako mo pasabot. Ang nasipyat ikaw gyud. Kay imo magitumutumo si Kristo nga gibungkag ni Kristo ang Sabado. Wa man kay nabasa dia. Kung imo mabasa, mingon si Kristo gibungkag nako ang Sabado, pildi ko. Pero kung di pa mo mabasa, uyon po ka pildi ka. Mr. Moderator, wala man ang challenge sa Mr. Hindi na Moderator. tubag. Ayaw ka sa tubag. Sige, objection ka. O, so, objection ka. Sige, padayon na lang. Okay. Sunod na pangutana, kay miyo yun man ka nga sakto ang nasa libro. Akong balik ko basa para makadungog ka, akong binisayon. Si Jesus nanudlo nga gibungkag ni Kristo ang Sabado. Ang pangutana, kinsay nagbungkag sa Sabado base sa akong gibasa. Nga gipamatud-ani mo nga insakto. Tubag. Akusasyon na Mr. Objection, Mr. Escalante. Moderator. O, sige, atong sa kabilang objection na. Sige, sige, objection, sige, objection. Ang akong objection. Sabi, moderator sabi, ato sa guning klaro mo, ligilili sabi, unsa ning libro ha? Oh, the desire of Asa man aron nga pages? sa page 217, Mr. Moderator. Atong Page usaho na. 217. Eh, makalibog ning trabaho, abe. Desire of the Ages by Ellen G. White, pahina 217 nga nagingon. Kani? Sige. Christ abolish the law teach that Hebrew kasabat and justified. So 217. So nabasa na to sa libro na sa 7 Adventist isip pag pamatuod sa negatibo magibungkag niya ang tiba. Oo. So ang pangutana karon sa negatibo kinsa daw matud pa ang duhuan ang libro sa 7 Adventist nga The Desire of Ages nga sinulat ni Ellen White sa pahina 217. Brad Campo Brad Ilan Campo Redondo o kinsa man sayop ang libro ninyo o ikaw matud pa sa pangutana. Okay. Sikas katubag. Okay, tubag mo na giputol ni Mr. Escalante ang among libro. Sige, Dapat tubag ha? 30 seconds. Oh, giputol niya. Daw. Objection sa Moderator. Unsa man tubag ni? Tubag. Objection. Tubag. Isa nga sa Moderator. Tubag gali lang mo ni tubag. Sige, unsa may pangutana ganito? Okay, akong Pangutana pangutana. pangutana para klaro. Base nimo tinuod ang nasulat sa libro. Unya unsa may nasulat sa libro ingon ni gibungkag ni Kristo ang Sabado. Ang pangutana, sakto rin yung nasa linyong libro o sayo? Masakto basta di mo putlon. Giputol ba nimo Mr. Escalante? Objection, Mr. Moderator. Sige, Ito unsa ba may nato Mr. Moderator? Sayod ka nga imong gibasa ganyan Mr. Moderator. Oo. Nga wala ko giputol naman. Christ abolis. Lahat Wala nimo tulog basaha. niya. Wala nimo basaha oh. Giputol nimo Sige, sige kating kada publiko. kating time Di ba kakani mo publiko? Objection, Mr. Sige, Moderator. kating Wala time. katungod nga gibaka ka ng publiko. Oo. Ikaw mo na magkakaroon. Kating time sa kating objection. Kating Ikaw time na magkakaroon. Counter objection. Asa Counter. Di una paglitok ang negatibo sa objection unya ikaw counter objection. Gikata tong time. Sige, tagaan og 30 seconds sa objection. Ang akong objection, Mr. Moderator, wala siya katungod nga maingon nga gibaka ka na kung publiko. Siya mo na magkak sa publiko. Nga naman.
tuldok man na, dili man nakuhit. Okay, counter Counter objection. Mr. Escalante. Ang akong counter objection, imong giputol imong baka ka na publiko. Dili na tani basa Christ abolish, dili ka basa. Wala nimo basaha ang those hold that Christ lago ka dire. Imong gibaka ka na publiko. Imong gibaka ka na publiko. Christ abolish ka largo. So, okay lang yung objection. Ayaw baka ka publiko. Wako na maka sa publiko, ikaw may naman Iputol mo ang libro. Sige, ang atong oras atong magikat. So, okay lang, sinabot mo. Sige, isipin yung moderator. Atong tanawon ang libro, bawal man ang libro ako, no? Sige, pakita sa moderator. Pakita sa moderator, magtulog. Ipakita. So, nai. same, doing the same. Okay, atong masahon Mr. Moderator, bitabang na yung kauban, no? Yeah, dos ho. Bitabang, Padulungan ka Asis, bara. Atong Tanawa ko mga bukan nga Ako sinti. din kay kating tayo mata. Atong karoon ang gipabaro gigamit sa negatibo, no? The desire of ages, sinalag na Illinois sa pahina to 17 nga matod pa. Atong karoon kuna may tungkol wala. Those who hold that Christ abolished the law teach that he broke the Sabbath. Wala period na, wala kama. Ako lang paglitong na period. Unjustified his disciple in doing the same. Period. Tuldok no. So, Mr. Moderator, tanawa. Objection. Objection. Tanawa. Please hold your obligation, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Okay. Mr. Moderator, wala siya. Ato na lang sige, ato na lang ato lang ning giklaro ang inyo ang punto nga ginalisan. So atong gibasa ang gigamit sa negatibo. So ato na lang i-form sa pangutana. Sige, sige, Point of clarification, Mr. Moderator. Ingon siya nagkining ni ang kuha na siyang libro. Ninghong na, Mr. Moderator. Nag-assist raw. Nag-assist doon na ba din nag-assist sa ninghong? Unsa man siya? Largo pangutana, largo pangutana. Di ako nang gisang sa Sige, libro. unsa man yung mga moderator? Uyunan pa ninyo nga top down siya o Okay lang nga mo, okay lang nga kining ako ako. na sige. Isipin yung moderator, ang among mga katauban. Ako sila pangutano. Unsa man yung decision para malinaw? Papahawakan o may sumugod? Dili siya ba? Ikaw, basta silang gamay. Basta silang gamay. Sige. Malinaw po ni Juan. Basta siya ba? Basta siya ba? Dato na ka Wala yun. Wag yun biro. Wag yun biro. Wag yun biro. Tamo na yun. Wag yun biro. Di ba nano na? Assist sa sa assist. Sige, sige. Sige, katingan time. So, sa man to, ano ko? Continue lang sa pangutana. Ang atong oras nga nahurot bayan, ang nagkonsumo to is 7 minutes and 33 seconds. So, doon na tayo, 2 minuto sa 30 segundos. Sige, continue sa pangutana, continue Okay, time. sunod nga pangutana, bro Ilan. Sumala sa Biblia, Latina Vulgata Biblia sa Juan 5:18 ingon dinhi, gibungkag ni Kristo ang Sabado. Pangutana, kinsay nagbungkag sa Sabado? Base sa Biblia akong gibasa, si Kristo o si Ilan? Okay, tubag. 30 seconds. Okay, mo na akong tubag ha. Huh? Ha? Bungkag ni Kristo ang Sabado, akusasyon sa mga Hudyo. Okay. Napay oras, ay sa, relax lang. 30 seconds pa, napay 20. Akusasyon na Mr. Escalante sa Juan 5:18 kay si Kristo nang ayo magmasakiton. Agi akusahan sa mga Hudyo nga gibungkag ang Sabado, pero dili si Kristo ang nag-ingon nga gibungkag ang Sabado. Basaha diha nga gibungkag ni Kristo ang Sabado, bildi ko. Oh, Sunod pa sige. na? Sunod pa na. Sunod na pangutana. Sumala sa San Juan 5:18 ingon diri, gibungkag ang Sabado. Pangutana, unsang adlaw ang gibungkag dinhi? Sumala ni San Juan, Sabado or Lunes? Tubag, Sabado gibungkag para sa mga kaaway ni Kristo. Apil magkaaway ni Kristo kay mo magakusahan si Kristo. Munang Sabado gibungkag para sa mga kaaway ni Kristo. Kaya akusasyon man na Mr. Escalante, akusasyon na. Ingon inyong libro, libro ninyo ha. Okay, kami Aba, pa napay- Ayun na ha. Ingon inyong libro, na akusasyon lang. Ingon din niyo. Jesus never broke the Sabbath because he never did any. Okay. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana, bro Ilan, ato pa yung akusasyon. libro. Sumala sa San Juan 5:18. Doon na kabay mabasa din litra por litra nga akusasyon? Naa wala. Okay, tubag. Sudan, patay. Gini. Kung mabasa na ko. Sudan. Ha? Pirmahay. Nangutana naman ko Mr. Moderator. Matubag yan eh. Kung mabasa na ko ba? Nangutana naman ko. Sige, sige. Pangutana, sige. Wala may. Sumala sa tunggol, singon din eh. Wala may showdown din eh. Nangutana na ko. Mr. Moderator. Brad, kanang paligo. Ni Honghong, wala ka ni Honghong. Isyadit na. Ay, Ano sa magkain? relax na ko dire. Botan kini ako Ang moderator. Irulingin ninyo. Grabe interruption. Ngayon lang kapilogan bro ha. Kami kameraman naman dito. Sige, continue ta, continue sa oras, 9 minutos, 19 sekundos ang nahuman. Doon na lang tayo, doon na 40 sekundos na lang. Katapusan lang ni pangutana, kay 30 sekundos ang tubag. Okay, sunod nga pangutana. Kining tema nga nagkarayon, wala bungkaga ni Kristo ang Sabado nga ipapahulay. Pangutana, pulong ni Kristo o pulong ni Ilan? Okay, tubag. Mo na ato gidebatihan. Tubag niya. Mo na ato gidebatihan nga gisumpak nimo. Kay imo gipasabot niya nga si Kristo Manila paso sa adlaw Sabado. Ingon ninyong libro, Jesus never broke the Sabbath. Oh, hindi ka klaro ana. Ingon pa gid niyo. Ingon niyo.
Si Jesus ug ang adlaw ipapahulay. Bisan pag naipatik sa upat kay ebanghelyo nga si Jesus matinud ano gituman sa adlaw ipapahulay. Diha sa makasaulugan sa sinaguga. So pako na mo imong libro. Okay, so muna tayo katapusan ng pangutana kay alas kuan na 4 segundos na lang. Ikat ang time 10 minutes ginahurot, no? So ang atong oras atong ipakita 10 minutes remaining time na consume. So humana ta sa kining niang interpellation period. Ato na punta sa kining niang pagpabarog sa pikas, no? Ang buhaton karon sa negative side mo barog siya sa negatibo nga pamagi, no? But pasabot iyang subak-subakon ang tema nga gipabarog sa affirmative nga moingon sa kadili sa Sabado ang adlaw nga igpapahulay nga iyas Ginoo. So muna ay baruganan sa negative side sinaagi ni Brad Jinmar Escalante, no? Relax lang mo god, alam mo oras, alas 11:27 na. No, maayo paglantaw sa ni Brad Jojo Togilo, ni Len LVB, no, ni Junel Bulala, murag kuan Brad Cepeda, ni Junel Bulala, Jojo Togilo, no. So salamat sa inyong paglantaw sa ato ang Facebook page si Manele Andos, si Elizalde de las Piñas, murag bunagi ni ko, si Roy Pilare, no, kung kinakusgang magbuang sa payag, ano bito sudan sa balay, no? Okay taon niya, ato ikuan subras parokya bro ba. Ating tayo ba na, no? So may paglantaw na salamat kayo ha sa inyong pagkanunay nga pagpaminaw sa atong programa. Dialogo sa pagto. Atong oras alas 11:58 na mayong pagpaninto sa mga naniunto. Mayong pagpamahaw sa mga namahaw pagkanalit sa paninto, no? Sige. So 10 minutos ang negative comment. Pagpabarog sa negatibo, supak-supakon niya ang kining niyang ipabarog sa affirmative, isip negatibo siya, no? So 10 minutos, negative side, negative comment sa negative negative na to nga susubak no ato ang speaker karon si Brad Jinmar Escalante pag sugod sa paglitok usugod ay hagtok ang atong oras sa 10 minutos Brad Jinmar Escalante. Daghang salamat Mr. Moderator. Bueno ang argumento sa kumpinangga. Daw giluto ra nako siyang kabalingong mantika. Tungod kay ang libro ra sa 70 Adventist ang miunay sa pagguba sa iyang tema. O di ba perting hugnoa? Matud niya nga wala bungkaga ni Kristo ang Sabado. Pero unsa may giingon silang libro, The Desire of Ages by Ellen Goldwhite, ingon dinhi sa atong binisayon, si Kristo nanudlo nga gibungkag niya ang Sabado. Pangutana ni karon, nangutana ko niya ganiya nga kinsa man ang sayop? Ang libro ba sa Seventh Day Adventist or si Ilan Campo Redondo? Ang pangutana niya, ang tubag niya, pero tinayua. Ang sequence ng pangutana yun ani, para asa man ka, para pagadian o para usamis. Iyang tubag, para Manila. Oh, Diyos ko Lord. Ha? Ano man? Tungod kay ang argumento niya daw giluto ra gyud siyang kuling mantika base sa ilang libro, base no diskumpiyado kung pinangga nga kining libro unsa man ni photocopy ra ni or kining print lang ni ang tubag dili naman libro gini sa Seventh Adventist all draw The Desire of Ages by Ellen Goldwhite unsa may prueba nga libro ni sa Seventh Adventist diya sa kung kamot kining The Desire of Ages akong masahon ang website ini ngundre website www.pphsda.com. Sa ito pa, libro gini sa 70 Adventist. Unsa gingon dre? Gibungkag ni Kristo ang Sabado. Kung natong binisayon. O kung niya, gigamit niya ang kining ang tulo ka mga bersikulo ganiha, no? Mateo 5:17, unya Hebreo 4:9, Mateo kapitulo 12 bersikulo 12. O kung niya, kini nga mga bersikulo ngayang gigamit ganiha ni usa wala gayud niya na pamatud-an ang tema. Tungod kay wala may mabasa dinhi nga kini ang wala gibungkag ni Kristo ang Sabado. Ato daw testingan pagbasa be kung naabagi mabasa dinhi nga wala gibungkag ni Kristo ang Sabado. Diya sa kung kamot kining Biblia sa Seventh Day Adventist. Medyo itong marbaning Biblia no. Ingon dinhi sa yang gigamit ang Hebreo kapitulo 4 atong bilion ha Hebreo kapitulo 4 bersikulo 8 9 rather na kundi niyang gigamit kini atong lion diri mga igsuon kun do na bay mabasa dinhi nga nagkanayon wala bungkagan ni Kristo ang Sabado. Atong testingan pagbasa be. Kaya't may natitira pang isang pamahingang Sabat para sa bayan ng Dios. O di ba? Biblia sa Seventh Day Adventist wa di nabasa dinhi nga wala bungkagan ni Kristo ang Sabado. Unsa may tawag anang misite ka o bersikulo nga wala di ay sa maong bersikulo ang maong imong gisite nga mga pamulong. Unsa may tawag na? Iba bakakon? Namakak ni si Bro Ilan sa publiko nga to mga listeners karon. Usa siyang gigamit ang San Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 mga kahigalaan kay sunan. Ato na pud ang basahon bi kun naabay mabasa dinhi sa Biblia sa Seventh Day Adventist nga nagkayon kanayon wala bungkagan ni Kristo ang Sabado. Atong basahon bi basin og naaba, no? Ingon dinhi hindi nila 17, huwag inyong isiping pumarito ako upang sirain ang kautusan o ang mga propeta.
pumarito ako upang hindi sirain, kundi upang tuparin ang mga ito. Huwag itay nabasa din Bro Ilan, huwag nabasa din nga wala bungkaga ni Kristo ang Sabado. Ako sa ipangutana ganyan nga kanang tima nga mong ipirmahan nga nagkanayon, wala bungkaga ni Kristo ang Sabado nga ipapahulay. Pulong ba ni Kristo o pulong ni Ilan? Ayan tubag, wala sa choices. Uy! Rule number 4, kinahanglan nga ang tubag mo inline, takdo sa pangutana. Wa may takdo ang tubag sa kung pinangga. Ha? Nga naman, maipit man siya kung ingno niya nga si Kristo maoy namulong diha. Kay dili man si Kristo mo tinini ang nagpamatuo din imong timaha. Kundi si Ilan man. Una bro Ilan, hunungi na in taon ang pagpamakak sa publiko karong buntaga. Gamit ako inyong Biblia, wag mabasa din na wala bungkaga ni Kristo ang Sabado. No? O kay ang iyang tima dili man mabasa sa Biblia, therefore kini akong katbang nagpamatuod og usa ka tima na dili di ay mabasa litra por litra sa Biblia. Last 5 minutes. Nan unsa may tawag sa taong nagpamatuod og usa ka butang nga dili mabasa? Di ba bakakon? Og sayod ta nga amahan sa bakak mao ang yawa. Delikado kung kini si Bro Ilan mahimong anak. Ha? Tungod kay wala man niya gitug-an ang kamaturan na kundiin ang iyang tima dili di ay mabasa sulod sa Biblia. Nabasin og naa sa puto sa Biblia. Kaya wa man sa sulod sa Biblia. Kini iyang Biblia ng Nadia naraman ay putos, basig naa diya mabasa sa putos sa Biblia. Ha? Nanon sa may pruiba nako isip negative sign na kundiin ang Sabado gibungkag ni Kristo. Unang-una akong ebidensya mao ang Biblia sa San Juan 5:18 sa Latina Vulgata Biblia. Ikaduhang ebidensya ang libro sa Seventh Day Adventist. Giakusaran na ba kunya ganiya nga ako daw giputol? Ano to itoldo? Gibasa na sa Mr. Moderator. O kunya nan unsa may napatik sa Biblia mga kagalaan. Atong basahon ang kinini ang San Juan kapitulo 5 versikulo 18 sa Latina Vulgata Biblia. Nasa kumakamot ingon dinhi. Busa tungod niini misamot pagpaninguhag patay kaniya ang mga Hudiyo kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Timpos gaya. Ano man? Decide gid niyo nga gibungkag ang Sabado. Sumpay. Kay basin og ingon na butag incomplete ani. Wa tiwasag basa bisag tuldo. Kundi iya nga giingon ang Dios nga kagulingon niyang amahan. Di nagpakatumbas siya sa Dios. Pangutana, kinsa may nagbungkag sa Sabado dinhi? Uy, lain kundi si Jesus kung atong ganihon pagbasa sa versikulo 16. Busa may gingon din busa gigukod sa mga Hudiyo si Jesus. Ili man si Ilan magigukod din si Kristo man o si Jesus. Kaya nagbuhat maning mga butanga sulod sa Sabado. Apan si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagabuhat hangtod karon ug ako nagabuhat. Mao na nga sa versikulo 18, gibungkag ni Kristo ang Sabado. Matod pa niya, akusasyon. Kinsa may gasulat ana, kinsa may ganiret ani sa gibuhat ni Kristo? Si San Juan. Buhat mang pasabot nga nasayo si San Juan sa pagniret. Iya sa gibuhat, sa unsa gibuhat ni Ginoong Kristo? O si Ilan mao'y sakto? Pag sure dia bro Ilan. Matod pa niya ganiha nga nasayop daw, wala daw nasayop ang kininiyang libro sa Seventh Day Adventist. Sa to pa kay wala may nasayop. Last 2 minutes. Wala man nasayop unsa may gingon diri ato minasayon, gibungkag ni Kristo ang Sabado. Matod pa niya wala masayop. Sa to pa ang tima isip negative side, niuyo na siya sa ako ang pagnigar. Ano man? Ingon man siya nining libruha nga wala daw ni masayop. Ug unya ang nasulat nining libro gibungkag man ni Kristo ang kinini ang Sabado. Wala ni affirmative ang debatiha. Kundi puro na negative. Di ba? Mao na Mr. Ilan Camporidundo nga kupta na to ang kamaturan bro Ilan. Kaya ang kamaturan mao kini maghatag kanato kagawasan bro Ilan Camporidundo. Last 1 minute. Wala na akong ligar sa tema nga gipamahayag Mr. Moderator Osmond ko mayong buntag kanatong kurot. So imong gilip ang almost 1 minute no nga oras. Gigibubulig ningang agianan nga makabadayon ta sa ato ang daily discussion. So nahuman na nga to ang ini ang negative stand no. Buot pasabot nga giguba niya, gibungkag niya, gipabarog sa affirmative. Di mo puno trabaho niya no. May paglantaw ni Brother Roger Caliso no, ni Brother Nandi Sumulong, si Edgar Jinisam Laugan, si Sister Ando, si Dennis Tolentino Taboco may paglantaw. Si Galibog mo niya mong trabaho riyan. Na pre-discussion no bigitaw ni. No, nagkatawa ba si Sir no? No, kung bakit ra sa rason mo ilabot si kurason na ni. Yes. No, ato ra ning pagpahayag sa tuang kini ang sentimentong baduganan isip niya ta nagpuyo sa demokrasyang nasod sa Pilipinas di naghatag og kagawasan sa pagpili sa pagpili sa mga kasimbahanan no. So okay.
O saan naman tani? So nahuman na ta sa negative side ato napunta sa interpellation, no? Sa call pa ni baos-baos. So 10 minutos gihapon. 10 minutos nga interpellation period atong baliko ng tema ha. Nga pamatud-an sa affirmative but pasabot ang Seventh-day Adventist pamatud-an ni Brad Ilan Campo Redondo nga ang wala pong kaga ni Kristo ang Sabado nga igpapahulay sumala sa Biblia o sa referensya. No sa may affirmative niya humana sa ugbarog, humana pud sa gipangutana, niya dili na punta sa negative side, no? Negative tingnan comment. So 10 minutos humana, so dili na punta sa interpellation period sa negatibo ngadto sa affirmatibo, no? Kung tinuod pag ito iyang pag-deny sa ipabarog sa affirmatibo. So 10 minutos gipunta, no? So 10 minutes nga interpellation period sa affirmative ngadto sa negative. Sumala siya gipabarog o niya cutting time nga punta. So sugod na punta glalis sa nero nung pagpangutana, bila na dayon sa unang hagtong sa orasan. Okay, unang pangutana. Unang tubag. Mo kansaw kadto Mr. Moderator ha, mo premise ade. Premise. Kani naot nga kani pangutana tubag wala tani mga kuan ba. Ato ang kuan ade pre discussion na gini bro ha, eskalante. Ako to kaya gaw bitaw kanang murag pre ikaw lagi. naman. Okay, Unang pangutana bro. Hmm. Kani naglapas or nagbungkag sa adlaw Sabado, iya sa Dios, iya sa Yawa. Kini naglapas? Objection, Mr. Moderator. Sige atong sa imong objection. Kung objection, Mr. Moderator, Cutting time. wala man sa tema ang kininiang iya sa Diyos o iya sa Yawa. Ako na balikon pagbasa. Sige, sige dito na ko'y basa ato kay sa Iya sa Diyos o iya sa Yawa, Mr. Okay, Moderator. ang tema, akong pamatunan nga wala bungkaga ni Kristo ang Sabado nga igpapahulay, sumala sa Biblia o sa referensya. Usa may mong clarification na negative. Ang akong objection, Mr. Moderator, Objection. walay nabasa sa tema nga iya sa Diyos o iya sa Yawa. Sa ato pa, iyang pangutana, irrelevant sa tema. Okay. Siya, ako Okay, so encounter objection. Ang tema man gud Mr. Moderator, wala bungkaga ni Kristo. Cutting time ta. Lagi wala bungkaga ni Kristo ang Sabado. Murag ipangutanan nako siya. Kini bang nagbungkag sa adlaw Sabado ni Kristo? Kay mo tema na to, iya sa Dios, iya sa Yawa. Pangutanan na nako tubag ha. Mo pangutana. Okay? So, objection, Mr. Sige, Moderator. sa objection clarification. Ang akong clarification, Mr. Moderator, yung pangutana, irrelevant. Ano na kayo kung irrelevant, Mr. Moderator? Okay, ato nang Wala may. ato na Wala may. isamat sa Iya sa ato. Diyos o iya sa Yawa diha. Sige, Hindi, ibungkag ni Kristo sa Ang Sabado. pangutana sa affirmative, iya ba na sa Dios o iya ba sa Yawa? So, Counter amay objection. sa model time sa cutting time ta. So, alang sa pagpadayon sa ato ang pre-discussion, tubagon man ni o dili sa negative atong ipangutana sa duha na to kagwapo nga mga moderator. O sa man sa yung una-una ipatubag ni pangutana nga iya ba sa Yawa o iya sa Dios ang tema nga gipirmahan apira mga moderator. Tubag o dili? Tubag. Kamong duha tubag. Tubag ra o dili? Ipatubag. Ang isa ipatubag o dili? Moderator gingon. Ipatubag o dili? Patubag daw. Ay, patubag daw, tininood gina. Sige, tubag na to. Ang pangutana, ani ha, atong iklaro ang tema, akong pamatudan nga wala bungkaga ni Kristo ang Sabado nga igpapahulay, sumala sa Biblia og referensya. Ang pangutana sa affirmative, kani ba nga tema, iya ba ni sa Yawa o iya ba sa Dios? So matod ba sa daw ka moderator, ipatubag lang daw so atong mapugos og tubag ang affirmative. I-repress na ko Mr. Okay, Moderator. i-repress. Sige. Continue ta sa orasan. Pangutana bro, eskalante. Klaro, clarification. Kani bang nagbungkag sa adlaw Sabado, iya ni sa Dios o iya sa Yawa? Tubag, iya sa Diyos. Nga naman, kay sumala si San Juan sa San Juan 5:18, sumala pa diha nga sa Latin na Vulgata Biblia, generate ni San Juan ang gibuhat ni Ginoong Kristo. Unsa may gibuhat ni Ginoong Kristo? Gibungkag niya ang Sabado. O kunya, kana nga pangatarungan gisundan kana ni Ellen G. White. Unsa may gingon sa inyong libro, The Desire of Ages by Ellen White, gibungkag ni Kristo ang Sabado. Sunod pangutana. Okay, matod nimo bro Escalante, ang nagbungkag sa adlaw Sabado, iya sa Dios. Di ba? Mamanay mo tubag. Okay, sunod pangutana. Asa nimo mabasa sa Biblia nga nagbungkag sa adlaw Sabado iya sa Dios? Kay mamanay mo tubag. Objection, Mr. Moderator. Sa ato sang laro na pangutana, cutting time na ta, cutting time. Sige, unsay imong objection? My opponent, he committed a fallacy, Mr. Moderator. Counter objection. Which is misleading. Nga naman, ang iyang major premise, matod niya, that is opinionated, Mr. Moderator. Okay. O niya, wa ko magdalag opinion din eh. Rawaw, dagay ko libro. Dili pangutana sa kong libro, Counter dili ka objection. matod nimo, that is